For today's video inintak na sa kagabion. Hayag kaya amo ang suga ron no. Oh. Hayag kaya among suga kay wow. Walay kurente dire. Walay kurenting mga silingan. Kami rin ay kurente dari oh. Oh. Mana mong gamit. Salamat sa inyong mga support, sa inyong mga pag-support diri sa amo ang mga video. So samtang nag-video ta sa to ang suga, gi-flex lang nako na akong ipakita pod ang trabaho sa akong mama, no. Wow. Tuod karon nga panihapon. Mo na akong mama, mo na pinakagwapa sa buong Pilipinas. Na. Oh. Tawa na lang yun. Oh, na katawa siya balag walang ipon. Oh. Muna ang lutoon ron. Muna mo ang sudan panihapon. Og samtang akong palalabs naghaling siya kay ihang lutoon ang gitrabaho sa akong mama. Wow. Muna nga lami kay niron siya kay gisahon nila. Oh, napod ako ang nilang agri mais. Wow. Oh. Oh, okay. Hayag kay mo mga kapaligiran tungod kay na mo gamit ron. Oh. So sa wala na kahibalo kani padala ni sa TikTok sa kong palalab kana may nagpadala sa ko ang palalab siyang TikTok mo na wow. Padala siya ipadalaan siya oh kay kalagsaon ra nga mga artista nang padalaan ni siya na oh. Salamat kay mi sa nagpadalaan ni no dili na mo isulti ang pangalan. Salamat kayo ma'am. Ang gipadala gamit sige sa mo no nya wala mi kuryente dari. Solar ni siya. Charge na ni siya og solar mabuntag. So kaganiya hinay may kang init kaganiya mo na hinungdan nga 1 bar na iyang battery. Nya so kay suga ang iyang pakapinan niya nga suga. Oh. So kayo musiga. So salamat sa iyong pagtanaw og palihog kog share, follow. Na pa-heart naman pod. So salamat. I love you all. Bye-bye. Good night. Daan para sa to ang katulogon inintak na sa kagabihan. Oh, God bless. Di pa ni nako ma-post karon ugma pa kay walay kuryente dire. God bless po. Bye-bye.